Karon magaton kita sa pulong sa Dios mahitungod sa duha ka klase nga pagtuo. Duha ka klase nga pagtuo sumala sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 paingon sa 25. So pahinumdum kanunay nato no kitang tanan nga nagatuon sa pulong sa Dios nga ang ihang pulong di gyud nato masabtan sa ato ang kaugalingon nga kahibalo no kundili sa kahibalo sa Dios nga ihatag sa ato amo ng kanunay gyud mag-aampo ta mga ta og kaalam sa Ginoo nga masabdan nato ay unta no sa kaluoy sa Ginoo nga kini siya mas simple nato mas simple og ma-apply nato sa ato ang kinabuhi ug masayod kita no sa unsang pamaagi ang tao makaangkon gyud og kaluwasan. Og sa diha magpadayon kita no before kita magpadayon atong hinumduman nga kini ang James ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 paingon sa 25 wala ni gisulat ni Santiago aron sa pagpahibalo sa tao kung sa unsang pamaagi nga siya maluwas no kundili kung unsa ang kinabuhi ang naa sa mga nakaangkon og kaluwasan. So makita nato dinhi nga unsa ang tinuod og dili tinuod nga pagtuo. Daay duha ka klase nga pagtuo nga ato ang pagatun-an karon. So una ang tigpakaron ingnon nga pagtuo ug ang ikaduha ang tinuod nga pagtuo. So karon mga kaigsuonan, una natong tun-an ang tigpakaron ingnon nga pagtuo. So unsa man ang timailhan sa usa ka tawo nga nay tigpakaron ingnon nga pagtuo. Okay, so dili ta magdugay. So mao kini sila nga klase nga tao nga nagaangkon nga luwas na pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus apan walay kausaban ang kinabuhi. Walay kausaban ang kinabuhi. Sa diin nga ang ilang kinabuhi kani adto sa dihang miangko na sila kang Kristo Jesus pareha lang ang kinabuhi nga ilang nga atong makita sa ila. So, the way sila mo istorya, the way sila mo huna-huna, the way sila mo lihok, the way sa ilang kinabuhi, no? Pag kinabuhi ang ilang lifestyle, maura gihapon walay ka usaban. Muning makita nato diri sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 nga nagaingon, mga igsuon, unsay kapusulanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. So unsa daw kapuslanan sa usa ka tawo nga nagaingon nga naa siya pagtuo apan walay maayo nga binuhatan. Mingon kay tag walay maayo nga binuhatan, ang tanan nga makita nato sa iyaha dili gyud maayo. No, sa iyang pagistorya, sa iyang nga kinaiya, sa iyang nga ginabuhat no sa matag adlaw, wala gyud kay makita nga kausaban sa iyang nga kinabuhi. So mo na nga to ang makita din ang tigpakaron ingnon nga pagtuo mao kadtong mga tawo nga nagaangkon nga nakaila sila kang Jesus Christ pero walay makita nga kausaban sa ilaha nga kinabuhi. So number 2 ato ang makita diri mga kaigsuonan, walay gugma, walay kaluoy, walay pagtabang sa isig ka tawo. So nagaingon sila nga nakaila sila kang Jesus Christ nga ilang personal nga manuluwas pero wa kay makita nga gugma sa ilahang isig ka tawo. Walay kaluoy, walay pagtabang, walay gugma. Buot pasabot ang ilahang gihuna-huna ang ila lang kaugalingon. So wala sila naghuna-huna sa uban kay ang tinuod nga nahigugma sa Dios, nahigugma mangyod sa isig ka tawo. Okay, so basahon ako diri sa 15 to 16 unsay gingon diri sa balaang kasulatan, pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios pag sinina kamo og kaog maayo kun dili ninyo sila hatagan sa ilahang gikinahanglan. And then so morning ato ang makita diri sa 16, magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila, panalanginan unta kamo sa Dios pag sinina kamo og kaog maayo kun dili ninyo sila hatagan sa ilahang gikinahanglan. So muna ang resulta sa tigpakaron ingnon nga pagtuo. So mingon kay tag tigpakaron ingnon nga pagtuo, tigpakaaron ingnon nga luwas pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Professing Christian tigpakaron ingnon nga luwas apan sa tinuod dili diay. And then ikatulo, nagaingon sila nga luwas na sila, nagaingon sila nga nakaila sila kang Kristo Jesus
nga ilang Ginoo personal nga manluluwas, pero wala na nga lagad, wala nagasimba, wala nagatugyan sa ilang kaugalingon, kanunay nagarebilde sa pulong sa Dios, kanunay nagarebilde mismo sa Ginoo. So kana nga klase nga pagtuo gikumpara kana sa pagtuo kang Satanas sa mga demonyo. Ngayon pa diri sa 19, nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo sab niya na og nagkurog sa kahadlok. So nagkurog sa kahadlok bisan ang mga demonyo nagtuo, pero makita nato ang mga demonyo sa man, no? Nagarebilde sila sige kabisan kabalo sila nga adunay Dios, nagarebilde sila sa Ginoo. Makita nato nga sila nga klase nga mga ingon pa nila kana sila nga klase gikumpara sa mga tigpakaron-ingnon nga nagtuo. Kay naba mo nailhan nabatay na ilhan nga mga klase nga mga tawo nagaingon nga nagtuo sila. Apan wa gyud kay makita, wala ka nakakita sa ilaha nga nag-alagad sa Ginoo, gisurrender ilang kinabuhi sa Dios, nagmatinumanon sa Ginoo. Kundili nagarebilde hinuon sa pulong sa Dios. So ang pangutana karon, makaluwas ba ang tigpakaron-ingnon nga pagtuo? Makaluwas ba ang tigpakaaron-ingnon nga pagtuo? So ipatubag nato ang Biblia dira sa 14, unsa gingon dira sa 14, mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo maingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod, dili gayod. Kana nga klase nga pagtuo makaluwas ba? Dili gayod. Ang tigpakaron-ingnon nga pagtuo makaluwas ba? Dili. Ang dili tinuod nga pagtuo, ang fake nga pagtuo makaluwas ba? Ingon pa sa balaang kasulatan, dili na sila mga linuwas, dili na sila linuwas. Ikaduha nga pangutana, ang pagtuo nga tigpakaron-ingnon, ang tigpakaron-ingnon nga pagtuo, ang fake nga pagtuo, ang piki nga pagtuo, ang dili tinuod nga pagtuo, aduna ba nay kapuslanan? So ang tubag simple lang kaayo sa bersikulo 20. So ingon pa din sa 20, buang-buang kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan. So ang tigpakaron-ingnon nga pagtuo wala gyud na siyay kapuslanan. Ang imong pagtuan kalaglagan. So base nagatuo ka nga adto ka sa langit padulong, pero ang sa katapusan daay nga panahon didto ka sa impyerno, no? Importante kayo. Importante sayon lang kayo maingon nga nagatuo ka, no? Sayon lang kayo bisan kinsa pwede mo ingon nga nagatuo. Pero ang tinuod nga pagtuo mo resulta gyud na siya sa maayong binuhatan. Ikaduha, ang tinuod nga pagtuo. So ang pangutana karon, unsa man ang timailhan sa usa ka tawo nga adunay tinuod nga pagtuo? So dili ta magdugay, unang-una ang usa ka tawo nga naitinuod nga pagtuo, so kadtong mga tawo nga nagaangkon nga sila luwas na pinaagi lamang wala na ikadugang, pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo Jesus. Number 1, mo resulta sa maayong buhat. So ang tinuod nga pagtuo kang Kristo Jesus nga ilang Ginoo personal nga manluluwas, mo resulta gyud na siya sa maayo nga buhat. So basahon nako diri sa 18. Ingon pa ni Santiago sa mga tigpakaron-ingnon nga naipagtuo, apan dunay moingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakit-a ako sa imong pagtuo nga walay buhat, o pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo. Pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo, pinaagi sa akong mga buhat. So klaro kayo kinsa giingnan ni Santiago kadtong mga tigpakaron-ingnon nga naipagtuo sila. Napakit ako sa inyong tigpakaron-ingnon nga pagtuo kay pakit-on ko kamo sa ako ang tinuod nga pagtuo, kay ang tinuod nga pagtuo mo resulta gayud kana sa maayo nga buhat. So sa ato ang natun-an tong miagi, no, sa mga una nga mga video nato, nga ang usa ka tawo nga tinud-anay nga midawat kang Kristo Jesus nga ilang Ginoo personal nga manluluwas, kadtong naghinulsol silang mga sala, gisurrender nila kinabuhi dinha sa Dios, o gidawat nila, gituohan nila si Kristo Jesus nga ilang Ginoo personal nga manluluwas. Si Jesus Christ mipuyo na, no, sa dihang naangkon gituohan nila si Kristo Jesus, naangkon nila mismo si Kristo Jesus. So nasilyuhan sila sa balaang espiritu.
Og tungod kay naa naman si Jesus Christ nagpuyo sa ilahang nga kinabuhi, si Kristo Jesus mo'y naghatag og gahom nga ang usa ka tinuod nga nagtuo mubuhat gyud og maayo. So nagaresulta gyud na siya sa pagbuhat og maayo. Ang tinuod nga pagtuo dili gyud na siya pwede nga dili mubuhat og maayo. Makita gyud nato sa ilaha ang kabag-uhan gyud sa ilaha nga kinabuhi, sa ilahang pag-istorya, sa ilahang huna-huna, sa ilahang mga binuhatan. Nganong makaingon tag maayong buhat tungod kay nagabuhat sila. Ang katong tinuod nga pagtuo, nagabuhat sila para sa kahimayaan sa Dios. Mo na makita nato dinha nga nagaresulta sa mayong buhat. Wala na sila nagabuhat para sa ilang kaugalingon nga kalipay, kundi kun unsa ang makapalipay sa Ginoo. So ikaduha, ang tinuod nga pagtuo nagaresulta gyud na siya sa paghigugma sa isig ka tawo. Paghigugma sa isig ka tawo. So nagkuha na siya tanan no, kumingon tag nahigugma sa isig ka tawo, nagatabang ka na kay kaluoy, no? Kung kinsa katong nagmalipayon, nalipay ka, kung kinsa katong nagmasulubon, nasubupod ka, mo na siya ang gitawag nato nga gugma sa isig ka tawo, bunga sa tinuod nga pagtuo. Tinuod nga pagtuo kang Kristo Jesus. Mo nang gingon diri sa 15, pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti og wala igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta ka mo sa Dios, pagsinina ka mo og kaog maayo, kun dili ninyo sila hatagan sa ilahang gikinahanglan. Kay opposite din ha ang katong tinuod nga pagtuo, ang tinuod nga pagtuo muhatag yun, dili lang sila nagaampo no, nga provide ang panginahanglanon adtong nagkinahanglan, kundi nagapangita sila og pamaagi nga kanang makatabang sila bisan tuod sila naglisod no. At tanan man ta naglisod, tanan wala may bisan kinsa nga tawo nga wala naglisod, bisan ang mga dato naglisod na no, pero lahi-lahi nga klase nga kalisod ang ma-experiencehan sa kada usa nga tawo. Pero bisan ang usa ka tawo nga naglisod, mutabang gyud na ang tinuod nga pagtuo kay naigugma sa iyang isig ka tawo. Now ikatulo, ang tinuod nga naipagtuo kang Kristo Jesus, mualagad yun na sila sa iyaha. Ang tinuod nga nakaangkon og kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo Jesus, magaresulta yun na siya sa pag-alagad, sa pag-surrender sa iyang kinabuhi, sa pagbiya sa tanan nga mga sala, sa pagdawat sa kinasingkasing nga malipayon sa pulong sa Dios, ang kalipay, ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang kalipay kung unsa makapalipay sa ato nga Dios, magmatinumanon na hangtod sa walay katapusan. So gugma sa Dios, gugma sa Dios, gugma sa Ginoo. So mo na ang makita nato sa tinuod nga adunay pagtuo kang Kristo Jesus, pagtuo nga makahatag og kaluwasan. So mo na siya mga kaigsuonan. Naitulo ka pananglitan nga gigamit ni James diri aron sa paghulagway nga ang tinuod nga pagtuo nagaresulta gayud sa maayo nga binuhatan. Una nga iyang gigamit nga pananglitan si Abraham. So basahon nato diri sa 21. Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong? Dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac didto sa halaran? Busa klaro kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat o ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang nga buhat. Og sa 25 busa giingon dira sa 23, og natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong og siya ginganlag higala sa Dios. Usbon ako unsa gingon dira, tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Pero kung tanawon po nato dira sa 24, busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. So naay kay gamay nga kalibugan ba. So ingon pa diri sa ni Santiago sa 23, ingon pa dira, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. And then dira pod sa 24, ngayon pa din ha, busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang nga buhat. So unsa magyoy tinuod? So ang tawo ba mahimong matarong pinagi sa pagtuo? And then makita na pod nato dira sa 24 ang tawo mahimong matarong pinagi sa
mga buhat. So sa ato ang naisgutan kanina, importante gyud ang pagbasa sa Bible. Tan-aw nato ang mga konteksto. So ato nang naisgutan kanina na iduha ka klase nga pagtuo, ang tigpakaron ingnon nga pagtuo, dili nimo makita ang ang iyang mayo nga buhat kaniya. So ang tinuod nga pagtuo, mo resulta gyud na sa maayo nga buhat. So aron dugang sa paglig-on sa gisulti kun unsa gyud ang tinuod nga gisulti ni Santiago diri sa bersikulo 2, atong hunahunahon nga ang Biblia wala na siya nagsumpaki, no, wala na siya nagsumpaki, pulong na siya sa Ginoo, wala na siya nag-away kay kabalutan nga naay usa lamang ka author ang Bible, ang Dios, ug iyang gigamit ang tao sa pagsulat sa Biblia, mga balaan nga tao. Sila Apostle Peter, John, James, makita nato si David, muna ang gigamit sa Ginoo, daghan pang uban. So tungod kay usa lang ang author sa Bible, nagyud na say panaghiusa, wala gyud na muna ibutang sa ato ang kasing-kasing og hunahuna, dili na sila magsumpaki, dili na sila mag-away, isa lang na sila. So matingala ka dinhi, depende ra sa pagsabot, depende ra sa pagtuon sa tao, matingala ta diri nga dira sa 22 nga nagaingon si Santiago nga ang tao isipon nga matarong pinagi sa pagtuo, and then dira sa 24 ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa sa pagbuhat og maayo. So para sa unsa gyud ang gingon sa teksto. Now para mas mapalig-on pa gyud nato ang pulong sa Ginoo, muadto ta sa sa uban nga mga sinulat, no. Kung nakakita mo sa atong unang video, unsa lang gyud ang bugtong, no, unsa lamang ang bugtong pamaagi sa Ginoo aron ang tao mahimong matarong sa Dios, og pinaagi lamang gyud sa pagtuo. Kung inyong tanawon pag-usab, inyong nang masabtan og maklaro kung unsa gyud ang gusto ipasabot ni James diri, no, diri sa iyang sinulat sa Santiago kapitulo 2. And then kung tanawon pod nato ang gisulat ni Apostle Paul diri sa Roma bersikulo 4:3, ingon pa dira, kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios. Naghimo pog example si Apostle Paul, si Apostol Pablo, gigamit pod niya si Abraham. Ingon pa dira, kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Ang tao nga nagtrabaho suhulan apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya mang gihaguan. Apan ang tao nga wala magsalig sa iyang binuhatan kundi nagsalig hinuon sa Dios, kinsang nag-iisip sa makasala nga walay sala, siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. So klaro kayo ang nga Bible. So nagakuha supporting verse, so kanang bersikulo nga nagasuporta kung unsa gyud ang gusto ipasabot ni Santiago. So ato ang gibasa, ngayon pa ni Santiago diri sa 22, ang tao gihimong matarong sa Dios, si Abraham gihimong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. And then diri po ingon ni James, ni Pablo, ang si Abraham gihimong matarong sa Dios pinaagi sa iha nga pagtuo, no. Ang kaluwasan ang pagkamatarong gasa kana sa Ginoo, no. Ang kaluwasan gasa sa Ginoo. Ngayon pa dinhi, kung imuha daw trabahoan ang pagkamatarong, dili na daw na siya gasa. Pero kung imuha ng tuuhan, gasa ka na sa Dios, ug ang tao nga nagtuo, himuon nga matarong sa Ginoo. So ato nang nasabtan, no, kung unsa gyud ang gusto ipasabot ni Santiago, nga ang tinuod niya pagtuo nagaresulta gyud na siya sa maayo nga buhat. So pinagi sa pagtuo, si Abraham gihimong matarong sa Dios, ug tungod kay gihimo man siyang matarong sa Dios, makita kaniya ang maayo nga binuhatan, ang pagkamatinumanon. So nagmatinumanon siya sa Ginoo hangtod sa kahangturan nga bisan ang iyang nga anak iyang gihalad, gitistingan sa Ginoo ang iyang pagkamatinumanon. Og makita nato ang tinuod nga nagtuo kang Kristo Jesus, mutuman gyud na magmatinumanon gyud na siya sa Ginoo hangtod sa kahangturan, luyo sa mga kalisdanan, pagsulay sa iyang maabot sa iyang kinabuhi. Ang tinuod nga nakaangkon og kaluwasan, mupadayon gyud na sa Ginoo, magapadayon gyud na nga magmatinumanon dinha sa Ginoo. So ikaduha nga makita nato nga gihimong example, si Rahab, no. Kabaluta si Rahab, dili siya Hudiyo, usa siya ka prostitute, no, dito sa Jericho, pero nakadungog siya nga ang Dios sa
sa Israel tinuod nga Dios, kadungog siya kung giunsa no pagsilot sa Ginoo ang Egypt, nakadungog siya kung paano natunga ang dagat, nakadungog siya no nga giunsa pagpildi sa Dios sa Israel ang mga kanasuran nga ilahang naagyan. Og tungod niya na tungod kay ang ihang nadunggan nakahimo kaniya nga mutuo nga ang Dios sa Israel tinuod nga Dios og ihang gitalikdan ang ihang mga Dios gitalikdan niya ang Jericho nga kung tanaw nato ang Jericho dako nga nasod ang pader baga kaayo pero ang ihang pagtuo nga bisan usa pa na ka baga nga pader kadako nga nasod kadato nga nasod wala ra na no sa gamhanan sa Dios sa Israel ug tungod sa iyang pagtuo makita nato sa iya nga binuhatan. May resulta gyud sa binuhatan. Ang tinuod nga pagtuo nagaresulta sa maayo nga buhat ug tungod kay tinuod man ang iya nga pagtuo ang kadtong mga mga espiya nga gipadala ni Jose iyang gitaguan. So iya nga gitaguan ug sa dihang nilakaw na ang mga espiya. So nag-request siya nga hinumduman siya no sa iya nga binuhatan o giluwas siya sa Ginoo kay tinuod man ang iya nga pagtuo. So tungod kay tinuod iyang pagtuo gitaguan niyang mga espiya. So nagresulta gyud sa maayo nga buhat dili gyud pwede nga mayon kag nagtuo ka niya walay makita nga mayong buhat kanimo dili gyud na siya tingpakaron ingnon na nga pagtuo. And then ikatulo nga gi-example diri lawas no lawas sa usa ka tawo. So kung ang usa ka lawas ngayon pa diri sa 26 kay sama nga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. Usbo na ko no, kay sama nga patay ang lawas nga walay espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. So kung ato ang sabton, kung magaingon tag patay ang lawas kung walang espiritu, ang usa ka pagtuo kung ang usa pagtuo kung dili makita nga kung ang usa ka pagtuo nga dili makita ang maayong binuhatan kung walay buhat kana nga pagtuo tig pakaron ingnon nga pagtuo tig pakaron ingnon nga pagtuo tig pakaron ingnon nga luwas tig pakaron ingnon nga Kristohanon apan sa tinuod patay di ay kadto no patay ka. Ang ako ang pagampo sa Ginoo nga ato ang nasabta no ang pulong sa Dios diri sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 paingon sa 25 kung unsa gyud ang gusto ang naa unsa gyud ang rason nga nung gisulat kini ni Santiago unsay rason nga nung gisulat kini ni Santiago kay bisan kaniadto sa una nga panahon sa panahon niya daghag nagaangkon nga sila nagtuo kang Kristo Jesus pero ang kinabuhi sa lawayon. So kadto nga pagtuo dili kadto tinuod tig pakaron ingnon kay tinuod nga pagtuo dili gyud pwede ang tinuod nga pagtuo dili gyud pwede nga dili na siya magmatinumanon sa Ginoo dili gyud pwede nga dili siya magmatinumanon sa Ginoo dili tungod sa iyang abilidad ba tungod sa Dios nga nagatabang sa iyang mga kaanakan aron magmatinumanon sa iyaha hangtod sa kahangturan. So dalaygon ang Ginoo unta ang Dios magalihok gyud sa tagsa-tagsa nato nga kasing-kasing ug masabtan nato ang kaluwasan. So tuuhan nato si Jesus Christ tinud-anay nga ang kaluwasan lamang pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus dili inubanan sa buhat. So dili ta magbuhat og maayo aron ta maluwas kun dili giluwas na ta sa Ginoo pinaagi sa ato nga pagtuo ug ang tinuod nga pagtuo nagiresulta gyud na sa maayo nga buhat. Dalaygon ang Dios ug siya ang magapanalangin kanato nga tanan.